banag-banag giunsa man pagpanunod sa tawo ang salang panulundon. Nganong nataptan ng tawo sa salang panulundon? So ingon ni ani sa sinugdanan si Adan og si Eva abunda kayo sa tanang butang ng grasya, material ug espiritual. Unya ulay kamatayon. Pero kay niapil magsugal si Adan ug si Eva tungod sa haylo sa yawa, napildi. Pagkapildi nila, ang ilang naangkon ang tumang kabangkarutan. Kinapildi man sila, ang grasyang walay kamatayon unta nila gikuha, nawala, gibawi sa Dios. Munang ang tao si Adan namatay. Motong kanang salang panulundon sumala pa sa Kapitulo 51 versikulo 5 sa Salmo, matud pa ni San David, sa dito pakustiyan sa akong inahan, makasasala na ako, sa dihang gihimugso ako ug gipanganak, daota na ako, nga sa ato pa makasasala. Ug sumala pa sa Roma Kapitulo 3 versikulo 23, ang salang panulundon, matud pa ni San Pablo, ang tanang tao nakasala ug nahilayo sa grasya sa Dios. Kanang pagkahilayo sa grasya sa Dios, mao kadtong kangaran ni Eva nga walay kamatayon unta. Tungod sa grasya sa Dios nga walay kamatayon silang Eva ug si Adan, gibawi sa Dios. Munang nitakot sa tanang tao, munang sumala pa sa Roma Kapitulo 5 versikulo 12, ang tanang tao nakasala ug ang sala nagdalag kamatayon. Sumunang kay si Adan nakasala man, iya namamatay man pud sila, ang kamatayon mitakod sa tanang tao. Sumala pa sa Roma Kapitulo 5 versikulo 12. Sumuna nan giunsa man nato pagsunod ang salang panulundon. So ingon ni ani, mura ba kanang imong girikanan? Ang imong girikanan kaniadto sa unang panahon perti datuwa kayo. Apan tungod lagi sa haylo sa yawa, tungod sa ilang kadato, niintra silang sugal. Aron sa ilang pag-intra og sugal sa tanang mga kahilayan, nabangkaruta sila na purdoy. Pagkapurdoy nila, kay wala man sila maanad sa trabahong bugat, wala man sila maanad og pagpanrabaho, gibutang sila gulay nahot. Unya kay pagkawala nila nahot, wala nay mahimo, ikaw nga ilang anak, ikaw natawo pud ka diha kanila. Pagkatawo nimo, ang pangutana ay ron, unsa man klasias lawas ng ekonomikanhon ang imong napanunod sa imong ginikanan. Siyempre, ang imong napanunod, ang tumang kakabos, ang tumang kapobre. Pero, dili ikaw mo'y naghimo ni atong tumang kakabos, kung dili, ang nagbuhat niini, ang imong ginikanan, pero ang imong napanunod, mao ang ilang kakabos. Mura bag kalubihan sa imong ginikanan. Ang dako kayong kalubihan sa imong ginikanan, pagkamatay sa imong ginikanan, ang nakapanunod sa ilang kalubihan, siyempre, ikaw ang anak. So, ingon ni ana ang salang panulundon. Napanunod nimo, nga wa ka mahibalo. Kanang sala ang panulundon, ang nabuhat ni ana si Adan ug si Eva. Unsa mang sala ato, gitawag og salang panulundon kay ang grasyang pagkawalay kamatayon nila unta nga katotoong paraiso ginagpuyan nga mao man unta to ang langit, ila mang gipildi gumikan sa haylo sa yawa. Tungod ni ato pagkapildi nila, ang grasya nga dili walay kamatayon gikuha sa Dios gikan kanila. Mao nang ang kamatayon mitakod sa tanang tao, tibuok kalibutan. Munang ang tanang tao mamatay gyud gumikan sa salang panulundon. So muna